Oy, Ador, agreeing ka. Ador! Ne, ano daw magaya man? Malampayan na. Kita matait suraon dito'y igit ti kalsada, Ador. Nakausob ka anak kaida dito'y igit ti kalsada. Yes. Nakanganga ka matmaturog. Mangilngilaw tangiwat mau. Anyangay tait suram. Apay, ayan kuya. Ada ka nga ron dito'y igit ti kalsada. Ala, agawitan. Sabay, makatulog apay. Agawid ka, antay dya balay ti pagturugam. Ay, mangibabain ka nga asawa. Ipagnele, si kamot gayam, sumrek ka. Ada ka din ni Adora kabagis mo dito'y balayaw. Ne, kat no nagkuyog dakin ni kumpare na idi agsapa. Napanangda ipag. Ay na, napandamanan idi piyestaan na. Mapandalakit di manen makisugal. Ay, awan man garudan Ipaabak naman andyan naglakwan mi ti Irek. Anya, apay, inigaman na ti kwarta aya. Ay, awan nga ron ipag. Di na ba't kayat nga ipaigam ti kwarta kanya? Ay na, awan man nga roden Sapay kanayon amaabak da di akabagis ka. Pagayat na mutlat na ti makisugsugal nga oray kanayon amaabak. Nagsakit ti ulok ipag. Lakayan di kabsat mo gamawan latat nagbalbaliwan na. Kanayon kumot abagbagaan nga maawan dengdenggan na. Ay na, nasingpot ka ngamin unay ipag. Ungtam ngamin apaem no kasapulan, bareng mangrik na. Ipag. Lupampanoy nuyam akanayawn, agruam, iso nga ikam iti pagnakman na ipag. Nasaya at tadakan. Ayan tinaglakwan tayo ti Irek Ador. Awanag, narigrig ko. Naipaabak ko iti sugal ko nama. Di ka aglibak. Ijay piyestan tinaggapuam saan? Wait, tumjak nakisugal. Nagbuyak lang. Ayan tinaglakwam iti Irek kunak. Awan nga raw, nariglag. Asas, Aglablabas ka na, Ador. Umay ka ditoy. Umay ka ditoy, Ruar. Surutan nak. Amaya, ano talaramitam? Umay ka ditoy, Ruar. Ta ditoy ti pagisparingan ta, Ador. Darasam. Oy, kapapaindat ang aramidam Nagpigsapay mo tangiwan mo. Awan, bibiyang kao. Uray mangag ti sangalubungan ti panagapata. Kastoy ti kayat mo, Ador. Ha? Nabayagan na panawala na gululi makak. Nasingpetak nga minunay kan ka. Gamita, Jakon ka ba ilan? Napunwa na kun Ador. No di ka pa'y lagbalbalew. Gibusa kun ti amin ko. Ay, sana! Ay, po, nakakiti. Ay, umay ka. Di ta unag ti pagsaritaan ta. Kitaan da tang dagiti karubaw. Agkari ka nga ron nga agbalbalew kan Ador. Tano di ka agbalbalew. Puurak ti balayta. Agyanak iti unag kabayatan ti panang porko iti balayta. Ay, na. Saan man natila ibagbaga? Ala, uwan. Agbalbaliw ako. Agkari akin kan bakay. Promise. Agbalbaliw ako. Idya ko dagiti bisyo. Promise. Ala, Nana Karing. Nakita mi ti panagwala ni Nana Nelly di Kalman. Nagriyaw-riyaw ijay arubayan da. Apapaan na ti kabsat yo. Gusto lang dayjay nga inaramid na. Bareng mangrik na ye kabsat ka, Beya. Nana, Aglablabas nga minag ti kabsat ka. Gaputan na singpot di asawa na. Agramatan nga agbisbisyo. Lakayon ngam sumanursor pay laeng amapan agbisbisyo. first time ko nakita ni Nana Nelly nagungot iti kasjay. Ay, gusto mo't no inaramid na ti kasjay. Tapno agbutang di kapsat ka. Bareng agbalbaliwaw. Nene, bakit? Adda ko maibagat?
At niya day taador. Kwa, sumurot ako makada parisito. Mapan kami makidaya ijay lugar da bakit na. Ay saan? Agbartag kan agsugal kan tumanan ijay. Ay, awan sugal ijay. Takasaran da ijay. Uray pay. Siguradong agbartag kan tumanan. Di ka mapan. Padasam ti mapata aga patamanan. Italaang may. Italaang nga. Kanayunam to pa yan. Basta, di ka mapan, Ador. Ay, nako. Sige nga raw. Saan mo saan? Ulay ka matinilay. Itay ka pa'y lang at dito kusina. Hindi ka pa'y gayam nakalutaw. Abisina ka. Mabitla day tuyen lakay. Kan kita mamut ka dito waram dito kusina. Di mo pa'y dalusan may. Wen, dalusak to no madamdamadagita lakay. Ay na, bakit aya? Nagluto ka. Igidan mo din at ibang dalos ka dagiti waram dito kusina. Nang rona dito lababaw. Nya day tangay. Makapador mo nagitaan. Maala, wanan, umayan. Dalusak daytan. Sumanao ka man ako nakon. Kanayon ko ba't nga ibagat ikas taking ka? Ngam kaslaawan ding gamay. Ala, agawaram! Dali mabisin ako. Maulaw ako, itinakaro abisin ko. Nyamot ikastol nga asawan. Ay, agpupudot manantasaan anapang gusto. Tsak pinalubusan na si Murot iti kumpari na. Ay, nyamot na ito alatingan. Nagtangkay. Di mo linuto alimbak. Naluto mati ko naklakay. Naluto nga, nagtangking nga raw. Unay ngamina na ya. Sakbay nga adawam tilututuam. Tik-apam pa'y nga umunamat ano naluto. Nagtangkin to karabasa nga inlaok mo. Day tatarong ti si Daemon taysot naluknang. Gusto laang mati ko nakno siya. Eh, awan pa'y kala sa mga kinuray ti inapaw. Nakusay! Saan analinay? Gusto laang naluto mati ko nak. Anya? Naluto nga. Nakusay na eh. Ay, ako. Ako da mga minanay bagtiluto ma. Tapno saan ang makusay? Mala, pasensya kan lakay. Ador, kabagay, umayak man. Ay, tumanon ka kabagas. Ay, lalaki din diyang asawa kaya. Apay, anyaman ti pagpupuduta mo. Apay nga aburido ka mangkit kita di tabadom, kabagay. He, dahil diyang asawa ka. Di natatarimaan sa glaba. Namansyaan mo tibado ko. Ay na, makangagman ka na dyan babae. Pungtak man dekas taunan. Nagbasit mo tin aba, nagtipanguntam kan kwa na kabagis. Ay na, nudak ungtan. Agrom na na. Bakitanan. Hindi na mo taramidan na. Ador, Kita ba atong badong na ay. Namansyaan. nailaok siguro iti di kulur abado dayta, iso naman tiyaan. Di nakidiam mo nga nadandag iti badong ka. Paliwawag na diyang asawa. Paliwawang asasawam mo. Kano nagsingpo ni Nelly nga asawa. Paliwawang ko ng kiday. Naggagat pa yung asawa. Una na singpay ka nagagat. No di na talimaan ti trabaho na. Awat Selvina. Ado nga rod ti mga papalkan ka. Tanaulimag ni bakit mo. Saan akas iti daduma dita nga asawa. Ajay laag marmarites ter aramiden da. Kasla ijay ipagta nga asawa ti kabsat da. Ha? Lawat day jay anay kamang. Jak kursunada ti ugali na. May mayat ni bakit mo tanaulimag. Nagagat pa'y. Iso adi mo ung-ungtan ni bakit mo tanasimpet. Man-mano tikaskan kwa ng asawa, kabagays. Masurunak nga raw titikas ding style na. Pasig a palpak. Karamid na kabagis. Nene bakat.
mabalinti sumurot kiniparidan niyo. Income makipesta, di ka bangibang a barangay. Ay saan? Ah, Isugal mo man amin a kwarta maon. Inton kwan, maibos tumanan ti kwarta nga igamaw. italang, bakit? Ay na! Basta da piyestaan aggagatal ti sakam. Ti kayat mo, mapan ka mapan. Awan pa'y linangan na mapiyestaan. Iso alading itag, no saan ka palubusan ita, Ador. Nalaman din na bakit? Nagpintas ka pa ikay. Ay, uray anyat ibagbagam. Di nakmartsukan. Basta di ka mapan. Padasem ti mapan taagapata. Agtalawak. Panawan ka. Ador lakay. Agninong kan agninang takano iti kasarin dun sa badaw. Ala, naku na. The Fred ken Hilda. At to'y ti invitation card. Kita adanagan ta dita. Nagkuna nga isurat da tinagan talita. Ah, He, impakada da pa'y mo't kumanga imuna. Taras todos mo't dagja sa tao. ha? Naggawan kit nga urbalidad dagja sa tao. Awan babay da. Di kagatagyaman ta inala dataan ninang kaninaw. No siya, kayat ko. No siya, mandak. Anya, taapay matngay. Ay, gastos lang dahil ta. Siyempre, kapilitan agumatang ka iti regalo. Aramidin damat ang negosyo dahil ta. Gupat kwarta dagita sa tao. He? Unay kan aya. San man akastat ibagbagam? Saan man akapilitan ti mangtan iti regalo? Ay nakapilitan itan. Tano di ka mangtad. Ada may ibagadaking ka. Ibagada anak kirmet ka. Ay, kat mapantalatan tanalpas mutten anay lista tinagan talakay. Nili bakit? Oray umunakan to nga agawit no madamdaman niya. Anya, kaapay. Maudi Ay saan? Agidan ta nga agawid. Agawid tanto numalpas ti pangan ken programa. Sumaruno akmit ladagos bakit? Nakita man namin ng kumparim nga Agbartag kayo manan. Agawid tan numadamdama. Di ka agbatay, Ador. Ay, Masapol nga istriktuan ka itan. Tanay, lumaklakay kan, ngam di ka pa'y lang balbalew. Iso nga aganos ka. Nili, agawitan. Ah, ne, di ta pa'y nalpas alangan. Basta agawitan. Ibundaris ko talim masaan, di ka tumakda dita. Apay manan aya. Basta agawitan. Ay, wan, sige, mabitla nga ro. Garamping at kagidya babaya. Garantikit ka. Ah, kanyat pagkaskas ta am aya, Ador. Nagalas man ang tibagbagam kanya kon. Di ko nam, jak na siputan, tinaramid mo. Inagkam ni Susi mo. Kun naging narakot kayo. Anya, Ah, ay sus! Anya nga inagkan nga ibagbagam at nagbeso-beso kami laan. Ta syempre, italaan nagkita kami manan. Kat apay-apagimunam dayjay kat bading dayjay. unay man baling. Talalaki lat ta dayjay. Ador! Adulat ta dagiti badeng nga gusto iti babae. Kasla ka lagbibisin iti lalaki. Adak lang arudon nga asawam. Nga makiin nagkapela iti sa balay. Sa bali ti agag, sa bali ti beso-beso. Parehas mas lalay ta. Agasam tayo ta. Nagdagkat ti rupa yaw. Ina, masurunak ang makalagip. Dumanog ak sandam. Ay, ala, no di mo nagustuhan tinakitam, ay kat pasensya kan. Sorry lakay, saan na maulit. Basol dagiti a Hilda ken friend. Inalala da tapay lang amin. Aninong kininang di anak da. Ala, di kan agpabasol. Hmm? Lipatan mo tinakita. Ulit na. Pasensya ka no nakibeso-beso ak ni Susi mo. Kasla kaya. Kung tumandang rano kastilangan. Ay, ang pupudot manan.
Amuklatan, di ba kagapo? Basta saan ang napagbigyan ti asawa kiti kayat nagharamidan, agpupudutan. Agam, ano sa kon? Tinapatan, sardengan na, dagiti bisyo na. Aray, inta makilas night ija bagatan. Ha? San pa ay ala itabon dyan na tayo ida? Naipuspaon, intun bigat ti tabaon. Iso nga inta makilas night ita. Imunan na iti card mates ta ija. Ay, kastaya. Sige nga raw, daag pakada akin di bakit ka? Ay na, di ka nagpakada, ta sigurado ang di nakapalubusan. Ha? Ay wala na. Kaano pa ya, pinalubusan na ka? Isungag libas ka. Kaya anya nga ti ibagawin no ipambarko apapanak pare. O di ibaga mamapan ka agsibog iti mulam. Ag-overtime ako na kapoy. Ah, sige. Wait. Urahin na tungarutan ni Jack Kurbana na pare. Di ka umay di balay. Tapno di na ka makita di asawa. Pare. Agawin pare. Oo na pare, tanay na bartek ka man tayo. Oh, kasalod na mabartek eh. Nagsasawa mo, nagiti kay alam na. Inabakdan di kwarta. Agawin tan, tanay, hawanan, tiharak. Ay busag. Itulod kan pare. Ay sana pare. Kabalang di gagawin na siya pare. Kabalam ka tayo. Gawa na. Akot ba? Ipag, saan na nagawid ni Ador Idirabi Mananaganak. Anya, ang mga nunaturog ijay labayan. Saan ang napanijay lamayan? Ako na nga ang overtime na agsibog iti mula na. Gamtimat nagawid din. Anya nga agsibog. Kano nakita mi ijay lamayan idirabi ay makisugsugal. Anya, nukasta. Naglibas manen anapan nakisugal. Ing kalakitaan ng ijay ipag. Tamangan no naturog ijay idirabi ay. Wano saan, amangan no agsusugal dapay lang aging gaita. Auntie Nelly! Oo, Auntie! Yang kalador! Ha? Ne. Oh, apay ni Uncle Mau. Nakita mi iti sirok kirang tayo, agas asawg. Natin nagkanoy dirabi ay. Anya, kumustan? Ayan na ngayon. Intaredan iti ospital, tas saan na makapagna, Auntie? Bakit? Ewanin. Di ako makapagna. Natukol ka sa dito lang. Tisaka ka. Wan, kat masapul ka no ama opera. Bakit? Pakawanin na ko ma. Ay, jak amo ti sawag kan kador. Kasla kayat ko ti agriyaw iti napigsa. Mapanugak laang. Isuasaanan. Hindi nagsinsinaan Hindi nagpapalawan nila. Kasi kaso nakwan. Tulungan lang. Niling asawa. Pagkawanin lang ko ma. Ay, ayatan ka asawa. Kasi nagpalpaliw ako. Kapilitan nga agbalbaliw kan tadi kan makakunain loko. Papanam nili ba kay? Ada kasar ijelaod. Inakman makisala. No kaano abim makikat saka makisala? Wen, taagas ti dudukot. Maburburing ako dito'y balay. Makabanog ti ada pasyente na. Iso nga inak mamut ag relax. Agawid ka nga ron andagos, Wan? Depende Ha? No maimasak ti makisala. Hindi uray parbangon kamin taon nga agawid. At dadagiti kanem di talamisaan nga abay mau. Gawatem tulat taditan. Pati danom kanagas mau at dadita aminan. Bakit? Napakawan na ka din. Wen, pinakawan kan. Basta di naklapdan iti kayat ko nga aramidan. Takayat ko ti ag-relax. Ne, ada kayo matnida.
Wan manang Janet, taumay ko man ibati ni Gigi dito eh. Tani awan ka duha na ije balay. Apay, papanamaya. Agtrabaho ak ije Manila manang. Nagrigat mo't awan trabaho na. Awan pangalaan iti kwarta. Aywan nangrunan no adda anak mo. Naimbaglakan niya katabalasang akpailahan. Wan nga ron. Uray ko man umangtad mat iti suporta di ama ti anak ko. Ngampulos mat nga awan. Addan samang ngamin sa bali a pamilya na. Wan siguro Ngambaybay amon da ang tao. Awan pakibiyangak kankwanan. Ikarigatak abyagan ti anak ko. Mapana ko nanang. Manang, Gigi anak ko. Agsingsingpot ka dito balay dalonang mo. Maikawa ka panawam nanang. Sumurot ako ma. Mairuam kan tumulaang apo. Sana bali, tada kami kiniantim. Saan da ka abaybayan? Lola, mala, di ka nagliday, Gigi. Baya mama pa nagtrabaho ti inam, tapno da pang biyag na ka. Tane, irresponsable mat dyan ang itutot ka. Kat si kamat nida, agsingsingpot ka matitipa pa nama. Lapdam ti ampang mo ijay, tapno di ka man nagsikugan. Manang, Ala, mapan ka na nako. Tamangan no awan maluganam abas. sige nga Rod. Mapana ko nanang. Babayan ako. Adak manan Janet. Kasi ti sigol, may kumanan itarirag ti ayat ko. Sapay ko maata ka siyang nakon. Aklunam ko man ti idat daton ko nga ayat. Ay na, uray minalam kang agsubli-subli dito balay, awan maghanap mo kanyak, Roman. Mamin anumot nga ibagakkan kang awan namnamam kanyak. Tawan plano ka makiinay at wan no makiasawa. Taapay mo't ngay. Sayang ti kinapintas mo ano di ka makiasawa. Sigurado napipintas kang nagugwapon to dagiti ipas ngay mo nga anak mo. Basta, jak makiasawa. Pulos. Isungay tapay laang, paayan kan, Roman. Ha? Ayan yan. Nagkasang mutan Janet. Ang urin mo kasta. Sa anak ang mapukawan itinamnama. Basta palubusan na kumalat ng agdaton kan ka. Ay di nakaklunan. Basta anusan na ka-entertainin no kasi sarungkaran ka. Pangasin Janet. Papa naman, Roman. Inakmanan sarungkaran tay ay ayatek Binastad na ka lang arudan pa siya rampaylaan. Ay, agsaysayang kalay ti oras mo dita. Patsay ka matinagtumot la tirik na kanyang nanang. Agpakpakipot la siguro da jay. Uno saan? Subsubukan na klaan. Takas na ngamin kat na itidaduma babae. Nalaing na ngagpamarang. Kampay ide, basta din da ka. Hanggang gayam, pasot lati pa ng subok dati kasjay. Ay na, saan nga mi na babae kat kasta? Madlaw mo ta di nakakaya da Janet. Kano nagadun ti binastad da babae. Napilin sa ngamin itagbalin na nobyo. Ang mga nutay baknang ti kaya na. Basta aring maklap tananan. Sabali ngamin ti tamak ka ni Janet. Naidumduma ti marikrik na kinkwana. Isolaang tinakarik na kiti kastaw. Ay ayatek lata nga oray supla-supladaan nak no maminsan. Nasabat ko ba't ni Roman Janet ka anak ka? Naggapo ka na ulit balayaw. Pinagawid mo ka no mamay. Wen ata masuruna. Nagdagulit. Binastad ko lang arudan nga agaram pailaan. Apay balasang kao, anya ngamin ayat isapsapulom iti may sa alalakay. Apay, awan planaw, amaki asawa. Di ka madanagan, ngagbaak. Ay sos, narigat, ti awan kan kadwana, kaanakan. Pagan anok ti kadkadwano sakit tumat lang ti ulo ti ipaina. Kanjak kaya ti maitulad iti kabsat ko, uncle. Naanak ka na balasang. Adang amin mama ang dayja kabsat ko na may papan kanayat ko. Naglaka ang mamatpati kadagiti lalaki. Ay kit, anya nga raw, nailawan nga ron matpiman.
Basta siya, ang mukasalwadan ti bagik angkad. Uray mataya ka na sinaw, nga awan mulit na may mayat ti kasta, na sinawa matay. Anya, talaga aya, akayat mo ti agbaak kaanakan. Wen, angkal, ti kayat ko mataya ka na sinaw. Diyak kayat atuladan ti kabsat ko asan ngagpampanuno. Ang mukasalwadan ti kinasinaw ko, sa anak nga easy to get a babae. Ni, nangalangam di tarilom si ka, Gigi. Kinatang ni Lola, auntie. Ay, ikatam day tarilaw. Agraraman ka mga ubing. Yung mo day taman, ha? Ni, apay ngay nga alaam, auntie. Di ka kundirilo, ha? Tay dubing kami kaninanang mo saan miya napatpadasan tinagrilo. Ha? Amom na niya tirilo may day? Dagitay bulong tinyog. Aramidon miya sinanrilo kat isutiril rilo may. Auntie, Janet, apay ngay nalam tarilo ni Gigi ngay. Nagpaw iti kabsat mo iti kwarta. Kat iso tinggatang ko dita. di man roman iti nagarbo pa nagbiag day tang apo ko yo. Apa iti da kami tubing napadasan mi ayat tinagrilo. Saan? Ultimo bag mi iti sako. Pati tsinelas mi abot-abot. At dapat iti malagip ko. Napudpud una yan tay tsinelas ko. Idi kwan, tay tsinelas ni tatang timpaw saryo kanyak. Pinutad yu laang tadakkel ka nga rod. Ay na anak ko, sabali ide, sabali mat ita. Talaga anarigat asapulan ti kwarta iti. Iso adi tay makagatang iti arwatan nyo. Day nga rod kat. Unfair mat no saan da mapadasan ti kasdya napadasan mi idi. Tapno amuda mo tirigat ti panagbiag Sabali nga rod ide, sabali mat itan. Basta di kay gatang-agatang iti gamit tay tanga ubing. Urnungan nyo kay di ti kwarta tap na danto pag-eskwela na iti kolehyo. Naimbag man ta nagawid kanida. Kunaklano di mon malagip ta agawid. Itaak lang amin anak kapakada manang. Naimbag nga ron ta pinalubusan da ka nagbakasyon. Kat, anya dagita insang-sang pamungay. Kagawaan ti anak ko manang. Kagawaan namin. Awan para kada kami kaninanang. Ah? Ay, awan tinagatang ko manang. Ngambay tainton maminsan ngagbakasyon na. Gumatang akto iti para kada kayo. Di ka unay gatang-agatang iti kagawaan tanak mo tane, panunutam mo't Idi data ti ubeng, napadasan tayo ti nagchinelas iti napintas, pati sapatos kawan, tay bagta iti kasako. Wan nga ron, kat numabalin, diyak kayat amapadasan ti anak ko ti kasta. Ay, baliktad ka manida. Bayam kay di mapadasan natap na muna ti rigat. Ha? Diyak kayat na makita na nama iti panagbiag na Ti kayat ko ka mapadasan na mo tinapadpadasan tayo ubing ta. Pasensya ka, no pakibiyangak ta anak mo. Nga mandama nga ro dito yung puder mi kaninanang. So nga damo siguro karba nga kamang bagbaga, wano mang istrikto kan kwa na. Manang. No tagidaksan na ito yung ibagbagak, nasaysaya at lapumanaw kayon. Ah? Manang, awan ti sabali apangital ka kini Gigi. Da kayo lang ang kininanang. Tamok anatalgad ti anak ko iti poder mo. Kawang mo problema iti dayta, saan mi abaybayan ta anak mo, basta danggan na amin na may baga. Tadyak kaya tinatangkan ti ulo na. Kat, adaman boyfriend mon, ang mga numasikog ka manan. Ni, saan manang? Adamat adagitay agar-aram. Ngam awan pa'y inaklon ko kadakwada. Ay, basta dam kay day dami nun. Pat-pat siya nagita lalaki. Itikas ta naglabasam, awanan timang seryoso kan ka lalaki. Pag-aangawan da kalaangan, tada ka nga rod anak mon. At daya mamang seryoso kan ka, awan. Manang, Ang mga no, dasawa da kita nga gararam kan ka. Paglulukwan da kala da kita. Di naklang amin matultulad. Awan pa'y apulos din nakirelasyonak. Tamo kasalwadan ti dayaw ko. Jak to pulos makiasawa. Iso ang matayak to na sinaw, nida. Sobramat ti kina-istrikto ni Auntie Lola. Ung tanak pa'y no ikamak ti cellphone nyo. Kasjay na nga ruday jay nga antim apo. Paspasin siya amon, wag. Di na pa'y kayat nga agsapatos kan agchinelasak iti napintas. Ti kayat na kat isuot ko tay nakadadaan nga sleeper
kandaan na bestida. Pati tay payong ko na pintas. Di na kayat nga usarek. Tay kanodaan di usarek. Ay, jak nga ron amo iti dayjay nga antem apo. Agunget met nutub ngarek. Madi nga mintirik nak amaungungtan. Iso abaybay aklatan no kwa. Lola, Iso apaspasin siya amlatan wan. Gagangay na siguro. Tabumaketen abalasang ni Anteng. pangipanam dita sabong. Nagpintas mo't daytan, Roman. Sagot ko ka ni Janet na. Ay na, sayang lang dayta. Yag mo kaya dita display dita salas. Sayang, di na ka malakayat. Kaya tinak to. Anya tamo yo. Amang ano dahi ti asabong ti mamagtig na itirik nana. Kat aklunan na ko. Nagbanglo kami na ti asabong kay. Ay, awanan, mabulbulsakan, gapo ka na yat, Roman. Imparopa na lang aruda na din nakakayat sa gutang pailaan. Agas-gastos kala dita. Inggatang mula kumanitinay masasidaan may mayat pay. Baybay andak ka dilang nana. Pakaragsakak ti kasto ingar aramida. Inak agiskwelan, Lola. Sige apo, at iti pagplitem. Ay, di yu ikan iti pagplete na. Bayaan nyo ang magmag na taapo ko yun, nanang. Taapay mo't. Kat ado mo't ti tricycle pagluganan na. Kan anda mo't pagplete na. Idi da kami tagis eskwela, di mi pa'y napadasan tinaglugan. Naswerte kami, no da pakiluganan mi. Nga magsabit kami, tawan pagtugawan mi iti unag. At dayta ka man ako na akong Janet. Apay aya akayat mo ang maparikat ti kaanakam. Di ka lang maasya. Tapno mapadasan na matirigat na napadpadasan mi ay dubing kami. Di yu spoildan man itang obing. Tapno saan nga gruam? Magmag na ka, Gigi, ha? Sana balit, ha, si Dagmat. Exercise mo matlang, dayta. Sikalat na batbatin nga gararap ka ni Janet Maraw. Nagiti na duma, nag-back out na. Una ta, narabaw na siguro ti panagayat ka ni Janet tata. Ngamsyak, talaga anapudnoak iti kaanakan niyaw. Malakayan ka na baraw. Sumapul ka iti sabali nga armam. Ni Janet lang ti kayat ko nga armam tata. Anya, agad di na ka nga rod kayat, Roman. Kan may sa di na kano kayat ti makiasawa. Ti kayat na matay anasinaw. Saan tata? Patsyak nga bali ito ti desisyon na. Kuna na lang na dyan. Nanang, Nay, nakainom ka mo ito, nakaw. Apa yan? Anyat na nakamaw? Apa nga minom ka? Alala, sumra ka. Masilang na lang. Pangyaw-awan iti dudo ko. Apay, pinabainan na ka man ng jarar, ma'am. Pinapanaw na nga ron na lang. Medyo nasakitanak. Lablabanak. Ay, ayatek ni Janet. Ay na, anak ko ya. No di mo kaya ti mapagpabainan, sarda nga mo nga raarmon day Janet. Ado mo ti babalasang dita. Ubing pa nga misaw. Ni Janet lang, tikayat ko na lang. Awanan, ti sabali pa. Ala, awam mo luganan nga gawin di jay lugar mi. Sumipngat mo nga minan. Sabi agtudon. Ay, kasano day tuyan ngay. Ay, nagbayag to mo dyan ang una titibuok ko. Namok kumakas dyan ti kabayag na. Jakla ko man nagpapaon na titibuok. Sabi awan na mo kapakiturugan dito ili. Ay, mangkita ak man iti mabalin kong arkila na tricycle. Barang ang damayat na mangitulod kanya. Ni, apay ngayon sardan mo ti tricycle, manong? Ay sos, na mo samot ti gasolina nan. Pasensya ka na ding. Ikan may tulod ni Tipalayo. Awan mat gayam gasolina nan. Nagpasundo aklangan iti kumparek. Ay, kastaya. Sige nga, Roda. Pag naakon, manong. At tutipletek.
na yan. Narabyanak mo na nagawid. Sapay medyo nawatiwat pa ti pagnaag. Kani, agtudtudo. Unay mga minan. Jakla ko man nagpapaun na titibuok ko. Narabyanak la ka nga roda na din ang oras. Sapay saan nasalag ita. Nagsip nga dito'y dalan. Agore ka. Kasla damang sarsaruno kanyak. Ay, hina. Apay nga'y sumgarak mo tan. Partakak pa iti magna. Sino ka? Ibato na! Nanang! Itay ka pa'y asumanangin. Ibagam ano anyat napasamakan ka anak ko. Nanang! Adanang gundaway kanyak! Anya? Asino? Diyak ka, mama! Diyak nabigbig ta nagsipngat. Awanan pa ino sino man dayjay. Idarom ko! Kahit ka sa nung arod ang maidarom mo. No di mo mo't nailasin ako nam. Ay nauna yan aya. Apay nga na nagpakarabi ka anak ko. Kasanuwag pa yan ngay nanang. Sana ko na nasinaw ang balasang. Api na pasamag ti kastoy kanyag. Apa yan, manang? Anyat mapaspasamak kan ka. Kagap-gapok iti doktor. Masikugak ading ko. Anya? Alam. Nukas na. Nagbunga ti pananggundaway da kan ka, ide. Juanida, kasano da ito yan? Agsikugak kadimot abalasang. Ala. Kaasi kamat, manang. Hanggang saan? Jack, itulok nga agsikugak kabalasang. Masapul ang mapagpudnok jawanan bain. Ah? Asino? Adda ngamin suspet sa kanang gundaway kanyak. Dakkel ti atap ko nga iso ti akin aramin iti dayjay. Hingamawan lang amin ebidensyak. Iso ajak agtagtagari. Palabsak ko man dayjay nga inaramid na kanyak. Ngam itata nagbungan. Masapul ang mapagpudnok. Tatakderan na tinaramid na kanyak. Asino ay manang? Apay ngayon may kaniti balay, Janet. Wen, tanabayagan adi kay imay ijibalay. Iso asya akong timay. Ako nakasapulak nga miran iti trabaho. Kat man-mano makadi-ofak. Umayak ko mga rut ita ijibalay yo, nga imay kamutan. Sakbay ti amin. Kaya't kupay nga ibagakan ka ang masikugak. Anya? Masikog? Basta, adan nobyong? Ay, di ka man naging dadamag. Di ka man naging inosente roman. Amok asikat akin aramid iti daytoy. Ha? Aramid nga. Di ka maawatan, Janet. Ibagam tagpay so kanyak. Sikatin ang ramus kanyak idian niya. Ha? Anya ka din dahil ngay bagbagam. Awan amok dita. Dita kumamat papasulan iti saan ko nga aramid. Dumngag ka roman. No ti ammom kat agdarumak, gapo iti dayjan na pasama kanyak. Saan? No aklo ng tinaramid mo, saan ka ngay darom? Basta takdaram tinaramid mo kanyak. Ha? Napigsa tinakam ko asi ka dyan ang gundaway kanyak roman. Ngamin si kalaang matidagulit nga kursunada kanyak. Kanadlaw ko. Madlaw ititigtignay kan panagkitkitam kanyak ide. Talaga pagpampanta siya anak. Nasakit ka klunen roman. Ngam ikarigatak timang pagawan kan ka. Basta takderam to'y putot mo kanyak. Promise, Janet. Awan amok dita. Di ka kumamot basta agpabasol latan ano awan ebidensyam. Apay ngay basta agpabasol kalatan iti jakmot inaramid. Ha? Apay ko mga aramidog tikas jay ngay. Ore kas kasano.
Dakkel ti respeto ken ka. Nga uray parupam la unay ti saan mo apanangayat kanyak. Awan amok di ta, Janet. Inosente ak. Anya? Apay ngamin basta pinabasol mulatan ni Roman. Nga oray awan mo't ebidensya manakaw. Dakkel namin ti atap ko nga iso ti akin aramid iti dayjay nanang. Ta iso matlatag pampanta siya kanyak. Di mo maibaga ti kasta. Taadon dagiti binastid mo anak ko. Ha? Tiyak mo't kit di pagpabasulan ida. Ngam di tay laam mo anak ko. Nanang, kasano nga ruday to yan ngay. Sapay masikuga kon. Diyak kaya ti may babain. Isa pumanawak man langan. Ha? Papanam ngay. Basta pumanawak ditoy. Makam mo ditan. Inak pa'y lagsapol iti pagabanga kay Ile. Kasla akla pimpimanan iti kastoy alanga. Masikugak nga awan amatoy sikug ko. Apay kastoy tinagtungtung palak. Kasla mapigpig ko rin nagsarda nga tricycle iti batog ko ah. Wan, iso day ta dyan naudya nagluganak iti nagawidak. Kanayo na makitkitak day tangam jaklam mo tinagan nakat. Ading, mabalit ti makisarita ken ka? Apay manong, anya ti bagam. Nakita kami na masikog ka. Nakiasawa ka ka din. Kwa, awan nasawag, manong. Ha? Awan lobyom? Awan manong. Apay nga ro na masikog ka. Awan. Awan. Ading, mabalin ka diya mapantamangan iti restaurant. Maduti kahit kung ibagakin ka. Ken masyanak kami iti kastalangam. Ha? Pangasim ko maading. Anda si daga restaurant nito'y. Ijay ti papananta. Mabalin ka di, ading. Sige manong. Anya, ulitam man timbagam. Sikatin ang gundaway kanyak kunam. Pakawanan na kumaading. Dinak ngamin paguli mo ikan ti konsensya. Isa sinapol ka. Gerag agya man agtarasarakan ka. Sapay kumata mapakawan na. Dinak kumapay balod, ha? Awanan kay tibain. Sige, ipapas mo ti pungtot mo kanyak. Basta mapakawan na klaki. Pag mababawiyak, tinaramid ko. Apay ngay naramid mo tikas di kanyak. Apay. Nabayag aminin na korsonada ka. Tanabayagan na makitkita ka. Gaputa mo, nga awan namnamakan ka. Isuakas jay tinaramid ko. Tsak ninamnamang ang bunga na jay. Pagkawanan na kuma. Nakasagana ak amang suporta iti ipas ngay munto nga ubing. Di kamot mabalin na pakasaran. Tadan asawa kan anak ko, ading ko. Anya? Uy, Kukong. Apay ay di ka makaid na. Balikid ka la, balikid. Diyan nga makaturog bakit? Pampanunuto ni Marilaw. Neko. Apay nga tagkundot ka, Ilma. Apay, crush mo ni Marilaw. Pagpapanta siya ang dayja babae. Tila'y bagbagam ma. Di utang na ti pampanunutan. Ay, unak apaadot na dyan kwarta. Yung madisgrasya sa yung naglakrok itito akal din ka. Ay na, maturog ka kay din, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasan ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga rin makaturaw. Urag kidamak. Makikita ti ropa ni Marilaw. Ay, ingkay di salas no di ka makaturong. Di ka mangiramraman nga agpuyat.
Ay, papanam ko. Hindi ka ta lumabas ka dito balay. Papanamaya baraw. Di taman balay da Marilo, Tata Victor. Ha? Apay chicks mo ni Marilaw? Samot sa lawaso kay Mutata. Mapangkusingiran, ginutang na bayad ti kalding kaw. Ah! Ay, kunak mo ang jowa kayo. Ang... Di mo to mo pilpil yan, di pa pautakam. Siya ngamin ati pautangam. Kita, no, di one click, mabayada. Diya mo amo na tiwag ngagbayad day ta kalugaran tayo. Ay, banugan nak asumaninger. Surong kaon. No kaya't mo, tulungan ka ngagsingir barok. Ay, alamang nga Tata. Tauri kang kay titangdan mo amang singir kang kuana. Ay, uray saan ang day tatangdan. Basta pautangan naktumay ta niya. Sige, mabalin lata Basta masingir ta na diya Marilo. Wala, ikaw pa'y singiran. Tano di pa'y lang makabayad. Isunto ti pa ng tulong kukon ka, kukaw. Sige, mga Tata. Hanggang mga ramid ka iti kasuratan Kasuratan na mga ibang baga. Kada karbanga ka mang singir kan ko na. Tapno awan problema. Sige, Tata, agarami naman. Ay, pasensya kan kuko Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamaag a kwartak idikalman ngam napuspon mo't manon ti panangkeda. Kanayon lakas ta, Marilaw. Kari ka akari. Gumawa mo matungtong palmaw. Banugan na kasumanabli dito balay maw. Yak pa'y makaturturo ka namang pampanunod dito utang maw. Puyatan na, Marilaw. Si kalatan tilinahon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon tarubam. Gapo iti kapapanunok ko ka. Ala, pasensya kan kuko. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamaag ka kwarta kidikalman ang napuspon mo't manon ti panangkeda. Aganos ka pa'y laang ako ko. Pasensya ka na talaga. At promise, into next week, makabayad akin kan. Manon na next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awang mo may tabmaw. Ipabarangay kansan. Ay, saan na Ay, relax ka lang ka di koko Ay. Di naman apur-apurusan. Tasan ako manadaytang strategy. Di naman iga-igaman Marilaw. Di nakalayan iti apros-apros. Tasan na tumalabday ka kanya. Nagbayag ka kiititan. Ay, nauma ko. Nagsingir-singir. Isong italagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italak mo nga. Anyat kahit mo asawan ko. Iso natin makaamo amang singir ka ni Marilo. Anya? Apay nga iso. Anyat pakibiyangan na iti day takot. Saan na mo takwarta ti pautang mo? Ay na, naimbag ka na ka, mo na katulungan. Si Kangay, di nakapay tulungan nga, singir. Anya? Tulungan ka mo. Nga mawampay ka no talaga ti kwarta na. Oh, di mo ito mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay. Di wala apaab. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka ta nagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Wanay, sa nakalay. Katulungan amang singir ka ni Tiwad. Awan pa'y makukwarta ba? Naimbag pa'y ka jay kwarta ta adda tao na. Agam da tao nga wang kwarta na. Ay, biyag ti tao ay Tulungan na ngagsingir, Helena. Tapno, ada kwartata. Ang sige ritay. Daya mo pautang mo si ka Victor. Alam kumamot nga iti pautang mo. Kwarta ni Kukaw. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tano masingir tanay jay. Tatati mang sublat amang utang. Anya, sigurado ka? Ngayon, bakit? Basta lalaingin tatyang singir. Tapno, ada kwartata. Marilaw, palasang kaw. Ay, naibang oras mau. Ni, Tata Victor, anyat masapol yun? Ay, sakbay na.
Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito'y papay. Ang basaan malasang ka. Kan kita manay bagno asinaw nagpirma nita. Ha? Diyan ngay, nagbayad kan. Tanay, mas asyan kami ni Kuko. Nakakaasing agsubli-subli dito'y balayaw. Hindi ka mo ilamasyan kan kuhanan palasang ka. Nagbayad kan Kwa. Awan pa'y kwartak tata. Pakibagayo ka ni Kuko Itong bigat nila makabayad Ay, sana mabalin. Nagbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Ngamawan mo't. Ay, di mo matungtong palang ti karain. Ay, di mababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak ngay. Kano nga raon? Itong bigat tata. Kahit nakasingir ka, lakay. Saan? Inton bigat ka no, ngagbayad. Sigurado nga ta. Duatan to ama pa nagsingir inton bigat. Bakit? Nagtindulong ta. Wan. Sige, lakay. Santan ngagtuktok, itiri daw na. Itan kang sundag agsingir. Wan, lakay. Hoy, Barilaw. Itati aldaw ngayon kare mapanagbayad. Sungagbayad ka. Wan! Rumor ka dito balayaw. Umay kagbayadan. Saan kami pumanaw dito? Aging ka di ka makabayad. Agririyaw kami lahat dito. Aging ka makabayad ka. Bayad na ba? 10,000 pesos na utang mo kundi kukaw. Binilin na kami, abang singirkin ka. Hoy! Mangutang! Ang bayad ka! Masikamat ijay tao. Naglakwan na itikalding na ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, hindi kumamot ibang na. Unay kayo matan. Nadamagayabayin mo. Namapay na di kang bayad hindi utang mo. Ano, Huston, di kayo nagsaupay. Bayada kong ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtedak. Ni Kuko ti pangtedak iti daytoy, Wala, awan problema. Uyugan na ka mapanigi balay da. Mapantayon. Agyaman ako unay kada kaya o tatabik taon. Nanahili na. Kasjay lagayam titik ni nagsinger. Ay, una! Ay, ibabayin mo! Tapno mabainan! Kita kita mo na magayam ti mabainan. So, nagbayad na dagusan. Ay, Kuko. Ay, talagan ta. Ang mga malipatam. Huwag ka di tata. Papuduto'y labi dito'y dakulak ko. To'y bayad ti kalding ka. Marungay ti porsyento na. Limlimagaso nga rutin na yun na. Masurunak. Ala, baybayan mo. Limos mo kan kuha na ti porsyento na kuma. Una, malak. Agkapi kayo pa'y nana. Tata, Ay, pangurayan nyo dito kwarta nga utangin nyo. Papuduto mambit ito'y dakulap ka. Abay ta. Sagli 5,000 tabakay. Bilangan man ay baga. wait. Kabilang ko. Ay, magatang kontay kaya't ko agatangin. Resya ka. Ngandi, aginot ka. Sa nagaputa na kwartam. At ang 1 millionaire ka. Uwan ka day. Idanag mo na ya. Amok ngay budget na ito. Matagak pa iti bagas na. So, mangtid ka. Paggudwaan ka, ti maigatang iti bagas. Kakaisuna na bayadan ng di utang na ka. Impautang mo adagusan. Why, takas tatulagan ni kanita tabik to. Bakit? Kondisyon na harap tayo. Ano masingir? Ipautang ko kada kwada. Ibayad ni Marilaw. Ay, iso matla nagaganda na pan nagsingira. Dadamagayam kondisyon da.
Sana balay, sa anak mo siguro ang marigata ng ngagsinger. Ta bakit kun lakay di pinautanga? Nalakada siguro ang singiran ta lakay kang bakudam. Tatabitaw! Nana Helena! Umayak man! Hindi na kay. Ikuko mo na dyan. Ah, Yung nga di kagara na. Abay gayong bay. lipata mo na ya. Judith, ikati utang taken Juana. Anyat pizza na itayon aya. Ay, wan. Ada, sanugay. Awampay mo pagbayad talaga. Ay, agpambarta ah. Ay, anay ko. Nasakit di parohong ko. Aday ko, ay abaw. Nagsakit mo ito dyan ka. Ay, nabayagan na marikriknak mo't na ito, ibaraw. Ay, Apay ngay! Agsakit kay mutin na Helena! Tata Victor! muwang nga raw. Lakay kun bako kami ngaminan. Awan pa'y mo nga rin pagpa-check up may. Gimatang kami lagan ay tiyagas may. Nakakaasi kami may baraw. Ano ba kagsinger? Ay pangasim, tadi na kami pala singingiran. Tawan pa'y may bayad may. Tayo gatang ni tiyagas, tinabat-bati ako kami. Ewan, kuko. Ikampay ko nang nanganon dahil ninutin may tinababatay nga pagkasmidit. Wala agpaimbag kayaw. Agsubliak to na imbag kayaw. Taumayak agsingir tumanay. Sige lang, baro. Basta no, masakit kami. Sana kami kumaasing-singiran, wan. Tama nga no, ilay-layon menti matay. No, pilitin na kami ngagbayad. Lina, yawatan nakman iti danom. Mawawak. Waray, nakapanawon di kukaw. Ha! Aya! Ay, kunak no dapay la dita paraangan. Waray, isuwa tumakder ka dita. Papanam kuko, Agsingir na. Barengan dan pagbayad na Tata Victor. nala, sapay ko mga ruta makasingir kan. Tagumatang taman iti burya sa taraknan ta. Basit ngamin tinagtarakan iti baboy dito lugar tayo itakot. Isong agtarakan taman kidi, bareng mapaaduta. Kalding mo lang ti pangigatangak iti dayjay. May mayat ti baboy at taraknan, tamalakwa dagos. May medical dayeng tadi kan gumatang iti pakamaw. Ti pastor mo lang sulban. Kano may busti ruta kanandangay, di mabisinandan, kumutongdan. Saan? Nagadado-aruap. May busket ti rutan iti bantay. Nagadaw. Kat sa inlakom ti sigo da kalding mo. Imaduda kumaitan ha. Ungarap. Unak ano mapaadok adagos ti naglakwak. Sa magayam. Nala, hinggang araw nagsingiran. Mapay mga amin pautang mo manun. Hindi ka nagsaw. Tama nga numamalas pa iti panagsingir ka. Naimbag nga orasyon na. Umaya man nagsingir. Ay, idaapo. Nasaya may kabaraw. Ay, umayak kumaide balayo. Ta umayak ang pagkaasay. Ani ka may napakamayan. Tanay, na disgrasya baraw. Ha? Anday ko. Wen, natinaga kidi mulya kita bayabas. Kanay, unay makapag nasakit pa ito sikot ko. Tanday ko. Ay, hindi ko kaula ka. Ay, umayag sing-singer. Apa atong galumayak masakit kayo. Abi igagagara yun sa amin. Ay, saan mo't baraw? May ran-ran na siguro at anday ko.
Ay, saan may mga ugalay ti agartista tamadi mo ti kasta. Ay, kano nga rin nagbayag kay ngay? Sabi ka sa pulak ti kwartang. Ay, kwa baraw ka. Ang sublikan taw no mayalawas wan. Parang nga danton kwarta may. Pagbayad mikin ka. Kaya po. Sige. Anday ko ayan. Maudin day ta kariwa. Ay, Ang asiw mo tanan na. Hindi da pa ila makabayad. Masapol nga karo dan tinutang da kanya bakay. Ne, anyat kahit mo asawan. Nagkatulong da dito'y balay Tapno maikaro da ti inutang da Jismel. Anya, duwada. Apay isa na mabalin na ni Nana Helena lang tagyan ditoy. Duwada, tapno maikaro da gusto utang da. Pagtrabaho, ini tata Victory di talon. Ta para balay mo ti asawa na. May mayatin ti kasta. Tayawan na ti maganap ta iti bayad ti kaldingaw. Ay, awan ka din ti sabali awagas. Ay, di kag dardarasudos. Kasta lagan ti mo kawagas. Kaya hindi ka madanagan. Tamok ter aramide, bakay? Mayat ka. Iti singasing ni Kukaw, bakit? kawan na. May bayatan ti kasta. Di maipaparangay ta. Ay, sa bagay kindi Minus gastos pa kindi no kasta. Ta siyempre, libre, di ka rin taon. Trabaho ta kadakwada. Ay. Una niya. Ang makatawon ba jay ko na panagkatulong ta kadakwada. At tugtog sa mo unay ta makatawon. Mayat kindi Dua tawan. Makatipid tapay. Mangantayon Nana, tata. Wata mabisina ka na napanagdalo si Bangkag. Muray siya na banuga ka naglaba. Balala. Magantayon. Balasang ka. Sige, umuna kayo na mga Nana, tata. Sumaruno kami kanila kay. Ay, ang itin na kang masida bakay? Kung ano mangandan? Ay, awanan lakay. Inibus da Nana Helena kan tata Victor. Nya? Nagadumagayam ti kananda. Pati dagitay tinapay nga abasto tayo. Inibus da amin. Anya? Anday ko, nasugat to sa kak bakit? Ah. Mayat di pa nagparparaspas ko yung talon. Ay, ala! Nagtakal ta suga umaw. Ay, mabilaag. Ay, bagak nga. Panda ka. Ay, hospital. Ouch. Ay, bagak ka ni Kuko. Nagsapol, iti pangiluganan. Mikin ka, mapani di hospital. Kat, kumusta nga ni Tata Victor? Napaagasan yon? Why? Hindi private nga ospital tinapanami. Isumot ti kaya na. Anya? Ito dakal tinagastos ka. Pina-injeksyon ko ni Tata Victor. Pwera pa'y dagiti agas. Tapati mo di uya na ka na-check upin. Anya? Ay, agaganos ka. Katulong mo nga rodida, di gasto sa mida. Problema mo ti kastoy. Puro gastos mo. Sa pinagrarawa na niyo. Kaaganos ta Inalam mo ngamin ida dito'y balay. Imbagang pa yan na makatawon ti panagnaag da dito'y. Tapno may karo dala ang ti utang da. Gusto ko mangamin tayo 2 bulan no makabulan a panagnaag da dito'y. Nga makatawon mo dyan bagam. Mabalim mo nga ibabawi no kaya ko. No, anya titulagan Kuko. So nga raw ti matungpal. Namay ta makatawan ti panagnaud mi dito. Ano sanda kami kano? Tulungan da kami So sagot mo amin nagastusan may. Ta stay-in kami ka nga road. Ha? Huwag ba't nga man ko? Hindi mi pala na karkaro ti utang may papanawon na kamen. Nakarkaro mo agastos ti panagnaad yun dito balay. Rodiang, kwarta malakay. Inakbumatang itinaimas nga sidaan tayo. Anyat kahit mo nga sidaan ta, iso tiga tangak. Gumatang ka man nga ro iti pang pinapaitan maring. Kun gumatang ka niti abasto tayo iti makalawas.
Si kanti makamo no anyat gatangem ama sida. Basta pinapaitan ti sidaan tayo ita. Sige nga, Rod. Si Katimatong pal, Roding. Ante Saleng, mabalente umutang iti makan ito'y pakanam. Ay na, nasa papay apan nag-uutang ti kastoy nga oras, mareng. No kaya mau, agsublikan to intun madamdama. Naimbag ano adan to pa'y mabuti nga si Dian, ante. Ada, saan kami amay ibusan itilako may amasida dito. Sige nga, Rod, ante. Ada pa yung arod papanak niya. Apag isunton no madamdama, basta pinapaitan ti utang ka, ante. Dua nga order. Alala, agsublikan to intun madamdama, kaanakan. Uy, kakay. Kulayang man diya to buok ko. Ala, katno ka kulkulay lang day tabuok mo. Awan pa'y makalawa sa napalabas. Saan nga balin? Hangka nga madanagan, no madadaal to buok ko, basawul ko. Hangkamat nga pabasulan. Anya? Apay, anya man na nakulay ti kayat mo aya. Naumaak nga ro dito'y buok ko. Kulayamanan man iti birdi. Padasak mamat deta nga kulor. Anya? Ay, saan na makain na to'y buok mo? Agsusukat ti kolornan. Kasimat. Dry launa yun to'y buok mo. Saan nga balin basta masukatan ti kulor na. Nagmadimat nga men ti orange nga kulor. Kasla nga aglat-lati. Sigurado ka. Ay, numauram to'y buok mo, di nakpapabasulan ha. Un, danag mon aya. Sige na, kulaya mon. Ne, aduman ang tilakom nga daing ita, Uncle Islaw. Ay, wain ka na kanta. Si mangkot na iti order ko itayag sapa. Ay, kat, adamanan nga rod ti mautang kon, Pautangan nakman, Uncle. Ay, kita na. Mangpili ka na iti utangam. Agyaman na, Uncle ko. 5 nga klase ti, utangak niya. Mabalin. Sagdudua nga supot. Nya kita na. Makamuka ka na kan. Nanang, bulutak man dyan talo nga dadakkel nga biga uyo. Nay, pangananwa may tinagado abiga o maray. Basta ada pang usarak. Sige na, buludak dyan biga uyon. Darasan nyo kat ni Aldawan. Nalala, mabiit lang nga raw, anak ko. Data, may plastar ko na ito'y biga o dagito'y daing nga inutang ko kanya uncle ko. Kampay idi. Syakti nang idaing kadagito'y. Saan nga madlaw ti hasawak datan? Tanala ka nga mamat pati dayjay. Amin nga ibaga kat patpatian na. Dandanin sumangpad di asawak. Iso nga agawak nga ipapudot to inutang ko nga si Danme. Tapno kasla kalot-luto. Ngamnahan na nga mo nga in-take out ko man ng datoy. Ni, adamatan ni asawak. Ay, nagsapa ka ita, lakay. Wain. Awan nakataktaga ka nagawin pa kay. Nang panglumot ng tilot-lutong ba kay? Wen lakay. Pinapaitan ti baka ko naman. Naimas datoy. Agsukat kan tamangantan. Mabit lang nga rin pa kay tani. Makapabisin mo talot-lutuan. Maring ba kay? Awan mo't karga tayo ray. Kurak man no nakitsyenda ka. Ay, inidap kon jarep ta nagdakal ti mabayadan no nakaon nga kanayon. Agad, ayan lagi tayo pinaling kayo nga. Dagi jay daman ni, makitam dagi jay nakabigao nga nakabitin ijaro bayan. Indayan ko na dagi jay pinalingkek nga masida. Ay, kasta aya. Adi pasig adaing ti sidsidaan tanbakal. Katalaga nga kastalakay. May mayate kastatap no makatipid iti bil ti silaw. Pag ginanaan tapay mo't ajerefta. Nay, sa bali man ta kolor ta buok mun maray. Tapay day ta, agsusuka mo ti kolor ti buok maun.
Nagmadimat nga men dyan na udi nga yung kolor da ito buko. Antid na. Kasla nga aglat-lat eh. Ede, nakarkaro da ita grade nga ing kolor mau. Apaw, makasisirap. Madiaya, ante. Nagalas. Ay maya mula tayo natural a kolor ti buok Nangisay, kastay. Saan mo apagay da ita? Kwarta man, Ruding. Inak makichindia. Sikay, ta adaman ni pagatang kaw. Anyat ipagatang mo ngay. Gumatang ka man iti martilyaw, ta napukaw mo iti martilyotan. Jak ammo na dalang bulog. Jak malakit. Dahito ti igatang mau. Tay nangin at igatang mo tapno natibker. Oh, dahito mo ti pakitsindam. Nayo naman dato'y pakichindiak lakay. Ta ilakam kunti para next week. Alang aron. Oh, atoy bakit? Anya, pabaliwan man ng tikulor ti buok mo, maring. Wenta nagmadimat datoy. Hangko ka namat nga bagay. Pabaliwak langan iti duyaw. Ay na, pasensya kan. Ngamjak mabalin na kutsin ta buok mo. Naparigat una yan. Uray, pilitin nak, manjak. Siyempre, no madadaal ti buok mo, siyak ti mataksan. Madadadaal to pa yung tabuok mo. Hangkamat nga pabasulan mo madadaal datoy. Promise, uray na yung nakta ibayad ko. Ay, manjak, maring, urayan niya ti bagbagam. No kayat mo, pang treatment lang ang ti kabil ko di tabuok mo. Tapno, lumamuyot kan sumilang. Ay, sige man nga ron, tani. Nagsugpat ti buhok ko. Palamuyo taman nga ron. Kalpasan nakat kukwanak niya kan agfoots pa. Antid na, umutang man iti si Danmi. Na, basta umay ka, umutang ka. Pasigmut nga utang ti alalaam dito'y pakanakmutan, maray. Ay na, di balita nakabakbak ng kamango, ante. Share your blessing nga ron nga kunada. Ay, Para buram dagiti kas kada kami nga awanan. Nang ron na kada kami nga kakabagyan. apay, saan nga irimrimate, nilakay mo, ti sweldo na kun kaya. Mangmang tagmat ang ambasit is wildo na. Sige na, ante, pautangan nakmanan. Saan nga balita nakalista mat dagiti ututangak? Bayadak tumat lang. Ala nga raw, mangpili kan iti alaam. Anyat alaam aya. Dua nga kwa. Dua nga order dita adobo kan. Dua nga order ita bukal ti munggo. Nagimas mo talinutom amasidan maring. Wanatap no map na kalakay. Sige mangantan tani. Kapudpudutan na. Naimimas nga minti mangan no napudot kat. Hala, mangan tangarudan pa kayo. Ano, nagimas ang tayo bukol ti balatang. Dagon, tayo impagatang ko ang martilyo nga. Samot lang, nakagatang ka. Ay kwa. Awan mat. Naibus tila ko da nga martelyo. Lansa lang to'y naalak. Anya, nagadualan sa diti balay. Jay martilyo ti kasapulak. Yag mo nga ron ti igatang mo kuma. Ta siyakton ti gumatang iton bigat. Ay awanan Inggatang ko nga ro di ti lansa. Anya? Nay, apay nga ada ka maring. Di mo ko na, pasukataman ng tikulor ti buko mo. Kaan, ada ko malang ti damagak. Anya day tama rin. Kwa, ay, ada mo nga agsimsim pa iti kay day. Kayat ko mga papos ko lang dato ita nag-ingpis. Ay, kanado Ado, dagiti gagayim ko nga agar-arami di ti kasta. Kanjay agig sa extension iti kurimat-mat. Ada mom? Kabailan na nga rami din dagita. Ta, kastang ruti trabaho di gayim ko. Ay, sige man nga rod kakay. Ay, nakay nga banda day jay. Dita abanda, ti pagnaam, dita. Sa kanto, agpakanawan. Kalpasan na, agpakanigid ka,
No, ada makitam ag gasulinaan. Agpangato ka. Sakan tumanen agpakanawan. Kalpasan na. Kuyugan na klangan. Mati kawak. Ay, Hangka nga madanagan tatangdanan ka nga mang kuyog kanyak. alaman langan. Mabiit lang nga rod. Taala ag ti cellphone ko. Hello, ante. Na. Na. Mayat sa ti aldaw mo nga imay dito'y pakanak amareng. Alala, umay kan saki di agbayad eh. Ni ante mat. Awan pa'y pagbayad ko. Umay kukit din na yun nandiyan utang ko, ante. Anya? Ni, kalot-luton sa jadubo nga si Dayo, Pautangan nakman oray may isang order lang, ante. Ay, agbayad ka pa'y kumaamareng. Naurnungan ti utang mo dito'y pakana. Agbayad akto, ano agsweldo nila kaya ko. Sigurado ka Last day to yun nga utagam kanyak, no di ka pa'y lagbayad, When ante, danagmon. Basta na yung nakti utang ko niya. May sa order nga adobo, kan may sa order nga munggo, kan may sa order nga bulalo. Sige, mangantan lakay tani kapudpudutan ti taraon. Linoto kami dagita. Nagadumat na putahe ti sidaantan pa kayo. When atap no mabsog ka, agpanak ka nga mangan niya. Alang araw. Makadlawak bakay. Kasla umad-adumot kan tilut-lut tom aputahe. When atap no mabsog ka nga rod. Ora kasta lang awagas mate panagsubalit ko iti kay naanos mo kanya. Angam nay. Nagpakulot kamot manan pa kay. Unat lay di kalman ti buok mo. Saan na makaid-id na ta buok mo? Saan nga bali tabagbagay ko. Akan apay takiday mo. Kasla pimuskaw. Kan oret ako rimat-mat mo. Kasla imatidog. When pina-extension na nga rod. Masapul nga agpapinta saktap no hanak nga isukat. Kan uradan asawa kat hangko nga kaya tagbalin nga lusyang. Ay nabakit. Uray anya pa'y tagbalin nga itsuram. Ay ayatan kalata. Saan nga agbaliw ti panagayat ko ken ka nga asawa. Basta. Baybay anak iti kayat kong aramiden. Tapakaragsakak daytoy. Hello, auntie! Anya ngay, agbayad kan mareng. Saan pa, auntie? Hampay mat nga nagsweldo nila kay ko. Umay ko kumana yung nandiya utang ko. Ay na. Pasensya kan mareng, Ngam di kan pautangan. Tanay, nagatidugan ti listaan ti utang mo. Ay, apay nga may adi ka agluto iti sidain yaw. Agluto ka, tapno makatipid ka. Awan pa namin kwartak nga pagpalengkek, ante. Ay, pasensya kan. Sana pa nagimot nga masapol, nga bayad ka pa'y tanay, malugi akmutan kanakan. Sapay lakuma tamawatan nak. Hello, Auntie Juliana. Nay, maray, umay ka mangan. Itaman pa'y ngay may ka dito'y pakanak. Wan, Auntie, taumayak man umutang iti sidaan ito'y pakanam. Ay kawuna. Anya to tagam, apag-isaw. Ano pa iti masida? Wan nga rod, ado tinaka-display nga naluto. Wine. Talo ko mga putahe ti utang ang ante. Sagay sa nga order. Ay, malala. Mabit lang nga raw ta mga laki iti pangitik outam kaanakan. Wine, mabit lang. Thank you, ante. Ay. Apay, teko na da dyan nga ante Edna. Iso na lang ti mabalin nga pag-utanga. Nag-aduda nga mabalin nga pag-utangan. Adu ti ante nga ada pa ka na. Iso nga makautang aklad ta. Tatang, hang kayo nga rumwartad ta. Saan? Apay ay amatay. Ibatek man pa dato'y bayad ko iti online shopping.
Itulog da ngamin no madamdama ito'y balayo. Ha? Dahito yung ngamin number ti balayo ti nang i-address iji parcel ko. Apean dito yung ay. Mabanlog ka pala nga umay dito yung balay. Basta. Diya kaya't nga makita diya manugang yo. Hana ngamin amo nga ada parcel ko. Ay, wan, anyat si tayo. Nakaparti akit pato itay. Ado pa'y madinabati ta dakal niya pinartay. Inyado ba? Ay, mangtut kayo man ta. Pangrabyan me kanila kay ko no madamdama. Ay, ikalataba nga alan. Anak ka. Nangalam ito yung kanit pato bakit? Ay, kat ginatang ko ije palengke, ah. Half kilo lang dito ginatang ko. Ta baka hanta nga maibus. Umayat ti pan nakaluto na. Kastoy ti pan adobo ni tatang kay. Ha? Ay, uwan na. Uwan nga, Rod. Nadla ko matgata. Ala, mangantalata. Ay, uwan, no, nagswildo kan katitin mo man kanyak nga dagos di swildum. Tay nakag-market no bigat. Sige, bakit? Inton agsapan nga itid ka. Ragado ba't ti simang pa na parcel mo, anak ka? Katlay, kurang din bati mabayad. Pinayadak pala na kitid luma. Ay, uwan, hang kayo nga madanagan tabayadak ti kurang ko. Mano aya di kurang ko? Rasuro ka 3,000 di kwarta kimbayad ka. Nagadok mga milyo in order mo. Kanya nagijaya. Ay, basta. Usar ti babae dagijay. Dato ti kurang ko nga imbayad yo. Ayan dagijay parcel ko nga ta. Ito yung tipang lukata kadagijay tatang. Hello, ante. Umayak man manan umutang. Ay, saus. Naibus mo itong tilakaw ka na kan. Kas makita mo, awanan din naka-display si daan. Hindi pa ilaaldawan na boss. Ay, ka man padasan kandiyan tim nga idna. Mga no, adupay tila ko na si daan. Swapang dayjay nga kabsat yo, ante. Hanak nga pautangan dayjay. Anya? Ay, apay ngay. Jakman amo, ante. Imot nga min dayjay nga ante idna. Ne, akin cellphone ni agrireng, ante. Ay, tay cellphone ka. Ang mga nutay ururayak nga awag daytan. Mabitla ang maring, Wait. Ay, sige lang, ante. Ay, kas ano nga tadato yan ngay? Sapay awanan nga pulos kwarta. Imbayad ko iti parcel. Kan pinagpakukok. Ha, ne. Ano naman nakasupot nga masida ijay lamisaan? Agduduman sapay nga masida dayjay. Ay, awan ni ante itoy. Iso nga libasak nga alaan man dagita. Sobra siguro dagita itilako da. Ay, agpasimple ak. Tapno handa nga madlaw. Sige, mangantan lakay. Agdudumamanan nga si daan dagiti linotok. Ngala, umuna ka namangan bakit? Tanay, napsugak pa. Nagpamirinda kami, ti may sa katrabahon may. Kat nagadumat yung pasango na. Ay, sapay mabisi na kun. Umunak nga rodan nga manganan niya. Uy, nalamangan kan. Inton bigatak to siguro namangan. Napsuga ka talaga. Ruding, agrihim ka man. Ruding. Apay ba kayo? Nagsakit unay titian ko. Maulaw ako na agkapsutak. Anya? Apa yun? Amang ano, danay kontra akin nan mo. Itaray na kay ospital. Diyak kaya nga talaga. Agkapsutak nga pirmi. Sige. Mabit lang nga rin bakit? Maring, ada ka nung nakan mo adandani nakatayam. Ada ka nung paunog mo anapanglas. Anya? Anya ngay nga tadagi dyan nga kinan ko. Anya ngay tinagsakitan titian ko. Kunam magtakalot-luto dagi dyan dasar mo itirabi eh. Mga anuhan nga dagi dyan. Ada pa siguro sa balingan nakan ko. Naimbag nga oras mo, Rudeng. Umay kami man, Rudeng. Ha?
Ay, hello, Rudeng. Adani, bakit mo? Awan, aday di balay da katugangak. Apay ka day? Ay, sikan, ti pangibagaan may, ti gagara may. Tadi na kami mula patpat yun, jay asawa, baraw. Ha? Ala, sumrek kayo pa nga ron. Rodeng, adan samat ka no naggapoy to'y balay nga duwa nga babakat kan may nga. Oin! Kau may dagsing-singer iti nagado nga utang mo. Ha? Ulbud ka maring. Inut utang mo gayam nagiti sinsindata. Pinagmama at mula gayam ti sweldo. Ay, sorry Rodeng. Di bali ta agbalbaliwakon. Hankon nga ulit ang nagijay. Talaga saan tamani po nita, jakon ited ti sweldo ken ka. Nanang, asawa ako ni Diana. Makaas-asawa ako. Asino adayana day ta dyan, Taga sabali nga ili nanang. Ay katyam amumpay mo't kada kami, Di mi payla nakit-kita day ta anubiam asawa umaw. Sige nanang, yawid kun to na bigat iti balay. Tapno makita kan maam-amuyaw. Ngamnay, jak kayat ti asi-asi a babae dyan. Ti kayat kau, daytay nasinaw a babae ti asawaam. Da nasinaw kamot a lalaki. Iso atay maibagay kan katipilyam, Ha? Di ka mga asawan no second hand tumulaang. Ay oray aw-awan. Kaya tak na tadag iti dadakkel mo dyan, no? Katuan Apay kumaasaan ngay. No asino ti kayat ko, kayat damatag. Sapay la ko mga ruda. Ang mga numaupay da kanya, numaamuan da ti sitwasyon ko. Saan? Awan bibiyang da kanyak. No asino ti kayat kong asawaan, siyak ti masuraw. Apay, isudaya ti mga sawa kat siyak mag. Ngala, magsagana ka, tayo kuyog ka iti balay may. Kayat da ka amam-am mo, nagiti dadakkel ko, Diana. Nanang, tatang, iso ni Diana, nobyak. Diana, isuda nagiti dadakkel ko. Naimbag nga oras yun, nana, tata. Kastamot kun ka, balasang ko. Ha? Isaw ti ibagbagam anobiyam diyanaw. Uwan tatang. Tulagan tayo kumanti kasarmi, tayo kalay sakon ni Diana. Diyanaw. Di kay palagdardarasudaws. Paliiwan nyo pa iba't nga umuna Do talaga ada kayo tinaikaray para ititunggal may sa. No saan kayo amay lawlawan. Kap-kap na kanmin titunggal may sa tatang. Ay ayatek unay ni Diana. Ay ayatek nakmay. Ala adan samot urnong mo. Di mga sawa ka no kasta ti kayat mo. Di kay agdardarasudos ko nakmay. Panunutan nyo pa'y anaimbag na ita. Diana, balasang ka. Mabigbig na kadipay. Agwa, kasla anda nakakit kita akan kayo tata. Jakla malagip no sa dino. Di ka kani agin na di amo, Diana. Amok nga agin kalaang. Ngamno siya, malagip kalaunay. Am-ammo ka. Ha? Nagam-amuan nyo nga'y tinobyak, tatang. Damagam kan kwa na, Janaw. No maamuan ni nanang mo tinapalabas tinobyam. Sigurado, adi na kayat aparakin ka, Janaw. Amok da inobyam. Ado, tinagbalin nga asawa na. Kan ada anak dayjay. So ana say-saya at no sinaamaw. Amumeten ti kina-istrikta ti inam. Mga asin tatang. Diyo ko man sasawan kanina nang ti may papaniti dayta. Urayin nyo ang makapagkasar kami sayon to ibaga. Taawan tong ti maaramidan na. Ay, sana mabalin adi na maamuan. Dauray siya kadyak kayat akas kenkwa na ti asawaam. Pilyemut atay maikariken ka.
Tay nasinaw kumamot a babae Basta, talaga di kay malapdan ang mangibaga kanina ng itidayta, tatang. Saan, yanaw? Isaw, aladingitag. Sige nga raw. Naibagayaw, mapilitan akmat ang mangibaga kanina ng nga eksyo tinobya. Ahaha, inaklon ni Diana kanyak ti amin, tatang. Ex-GFU ka no. May sakayo ka nang tinagbalin a boyfriend na. Makatawin ka no ang nagkinaawatan kayo. Saan nga amo ni nanang ang nag-chicks kayo? Inlimod yun dayta kinkwana. Numamuan ni nanang dayta, sigurado asinaan na kayo. Pagtalawan na kayo. Amo yung matan, tiginasilosan ni nanang. Ay, ala, pangasim, di mo ibagbaga dayta. Agulo lakit di dayjay. Kanbay sa napalabasan dayta. Amo yung ti ugali ni nanang, tatang. Ure na bayagan na pasamak, agselos lata. Kitaan nyo man, ginatayan nga eksyo. Pag-imunan na pailaan. Iso ano diyo kaya't amaamuan ni nanang ti may papan itinapalabas yu ka ni Diana. Diyo ibagbaga ti may papan itinapalabas ti nobyak. Anya! Apayakas la maikulkulong ka din. Anyat pampanunutam. Pampanunutak nga raw jay anak ta. Kaya't nan ti mga sawa. Ay, wan nga rod. Ngam kasla saanan abalasang Genobia na. Kasla nagan anakam. Nadlaw mo lakay. Oo nga raw. Nakadkadlaw man. Nagdakkel jay bilbil na. Anya nga tati kinayat ni Jano iti dayjay a babae. Bak nang nga ta? Diyak mo kasla saan na mapagtalkan na dya babae. Madlaw iti pa nagsubsubil na. Ha? Kasla andiren nan to ti anak ta. So na upayam laengan ni Janaw. Ibagam ta sumapol iti sa baling asawaan na. Ibagam atay awan bilbil na ti armen na. Angam na di mo ibagbaga nga imbagak Basta pagparangam asikalaang di saan ang mga yat itinubya na. Di nakiramraman wine. Anya? Naimbagkan ka tamas patsin na katyanag ta. Angam no siya. Di nakdengdenggan na jay. Ay, ngam no talaga nga isuti kayat ng asawa. Awan maaramidan ta lakay. Basta upayam bakit bareng denggan na ka. Mabutengak nga main. Ang mga no anderen nan to jay anak ta. Ay, ala panasot to kasarita. Ngam no talaga akayat na dayjay a babae. Awan maaramidan ta. Kapay, di yu kayat ayan ni Diana para kanyak nanang. Talaga ka di abalasang dayjay a babae, anak ko. Uwin nanang, awan pa'y nakikasaran na apulos. Kaslamo namin sa anan abalasang. Madlaw iti pamagina. Saan mo't ngagpapadat ipamagi ti babalasa? Kan sexy iti ni Diana. Limukmag lang amin, so akas dyan. Naliwayan na ti bagina, gapu iti katatrabaho na. Anya trabaho na aya. Nagtrabaho iti inuman, ngam kahera saan a waitress. Anya? Basta ay ayatak ni Diana, nanang. Kat pa nga asyaw, na di kay kumaagbalin alakpod, iti pa nagkasarmi iti nobya. Jano, mabainaksan ang makikalaysakan ka. Taapay mo. Jak mo nga mininamnama atatang mo gayam ti sigod a customer ko idi. Kat nagbalin pa'y a boyfriend ko. Kat anya nga ron. Napalabas mo tan dayta. Ayos lang dayta, Diana. Awan problema kanya. Anya lang niya ti sa hundi taon maamuanda nga ex ko ni tatang mo. Awan mo ti makaam mo. Datayo lang kada tatang ti makaam mo iti dayta. Ken di ka matanagan, ta binilin ko ni tatang.
Adi na ibagbagay ti uri asino ti may papaniti na palabas yaw. Nungay maamuan ni nanang mo. Anilat sa unan ngay. Di nan tumaamuan day ta. Di ka madanagan. Basta agkasartan. Ni Angeline la kumanti inaram ni Janaw. Ubing pa'y kan napimpintas. Kan nasingpay. Natulagan ti kasardadyano kundayan ha. Awanan ti maaramidan ta. Kaslag bibising tumat iti babae na diyang anak mo. Di la nakapilimutan iti asawaan na. Ay, agbabawin to na jay. Madlaw nga may nasa na mapagtalkan na jay a babae. Sigurado nga isukat nanta o ti anak ta. Saan mo't siguro? Madlaw mo't ngay patpatag na ti anak ta. Ay ayatin na pala ita ta nabiit na pa'y. Angam no bumaybayag. Sigurado nga isukat nanta o ti anak ta. Kita ti panagrup-rupa na Nagposkol na make-up kan lipstick na. Kasla agpapaarma kanayaw. Ha? Kasla manggargari a kanayaw ti panagrup-rupa na. Saan mo't ti kunak? Ay basta. Diyak kayat na diya para iti anak ta. Iso at tulungan nak amangupay kan kuana. Tapno sinaan nan na diya a babae. Darigat ti may lawaan bakay. Makamumutan ajay anak ta, lakay. Problema nanday ta. Isumot nga rod ti kayat na. Awan maaramidan ta Na, apay nga agim impake ka, tinong. Mapanak ijayan ti kumparek ijay Isabela. Inakman agbakasyon. Anya, kaano amapan ka? Intun parbangaw. Anya, kaano kasar ti anak ta inton bika? Pumanaw ka? Sino nga iti kadwak amang imarcha iti anak ta? Nagado aka kabsat maw. Isuda pala ti mang sandi kanyak Basta agbakasyonak. Amo ni tatang akasarmi ita ni Diana, pimanaw. Ay, jak amo iti dayjay nga amam. Jak maawatan. Nadlaw ko ngamin adi na kayat ni Diana nga agbalin ang manugang. Apay ka no adi na kayat? Imbaga na kaditirason, nanang? Basta ko na asaan na akursunada aparakan ka. Tani Angeline ka no akalugaran tayo ti kayat na kumaaparakan ka. Day ta kadilaan, ti imbaga na arason? Wun mo tanak ko. Alang nga ron, agsagana kayon. Ta 10 minutos langan, mangrugin ti kasar. Nalpasan ti kasar. Ngumapay adipay laagawid dagiti partidos ni Diana anak ko. At dadapay mula dito ibalay. Asino dagiti nga uping aya, kakanakan na. Ay, nanang, saan? Anya nga rod nga kalugaran na. Anak na. Anya, anak asasawa mo dyan, no? Ay, di nakmanlukuan. Wala nang. Anak ni Diana dagiti alima. Anya, apay ngay adi mo imbaga day ta idi inyam amom kada kami tinubyam. Pasensya kayo, nanang. Sigurado nga min adiyo kayat ni Diana no maamuan nyo ti kadat anak na. Iso nga inlimod mi ti amin kada kayo. Anya, ay inalilaw dak. Kasanupay ama kapag sina kayo ita, kat nalpasan ti kasaryaw. Nanang. Kat, sikat imang biyag ka dagiti limang anak ni Diana, sapay nagaduda. Pag tinulong kami ka ni Diana, nanang. Kanya nga'y, di hustaw ti atap ko iday. Kunak tumit ngamin ken ka, Norma. Jakla impagarup ama kamanugang ta iti kaskin ni Diana. Agin babalasang ti jaski a babae. At damot gayam limang anak na. Ay kaasimot ti anak ta. Mapasubo amang suporta iti saan namot aputo. Ay, wan garod
Ang ibagata ta lumasin da iti pagnaidan. Saan da nga agyan dito'y balay? Nasaysaya at no dito'y balay ti pagnaudanda. Tapno makita ta ti trato ni Diana iti anak ta. Abangan no parigatan na iti husto ni Janaw tinaw narigatan. Aglangan kay ti trabaho mi ita Jano tama iliwak manunggan ka no may saan ka masaan ka makita. Sayang ti aldaw ko ano aglangan akmanen. Kan nagadon ti langan ko iti trabaho. Alamat dun, aglangan kan tag-relax tamanan. Agid idatakit ding agmalmalan. Agmin na sahi tatap no makarelax ta. O sige nga ron. Sikati makaam mo, Diana, my love. Apay, di ka sumrek iti trabaho beta Janaw. Manual dawon adi ka simsimrek. Awanan na lang. Naikata ko niti trabaho. Anya, apay ngay. Ano ka nung aminan tilangan ko? Apay nga main nga karalangan ka. Saysayangam ti trabaho. Sa bagay, awan pa'y mutkit di anak yu iti asawa ma. Bayam ani Diana ti agtrabaho, taiso ti ado ti anak na. Si kakat ti bangbiag ka iti 5 anak nan, naglalay nga nan. Kwartayo man kit di nanang. Pumulo da. Pangalaak ngay, awan kwarta, tawan mo trabaho. Agpaspasada mo't ni tatang iti tricycle. Well, ngam di na ititad kanyak ti matmatgadan na. Isaw ti mangiduldulin iti kwarta na. Adaman inala makwarta kanya kaon. Saan na na minsan. Namitlaw na di mawat ka kanyak Janaw. Ita dumawat ka manay. Bayadak to ka di tatang. Amuyo mo it nga awanan trabaho. Katnay, agenrol man ang nagidyapu ko yaw. Apu ko asasawang bay. Saan may nga po ko nagijay? Saan mo't ang nagtaod ka nagijay nga anak na? Ibaga mi di asawam, ta sa pulon na ti amma nagijay anak na, ta dumawat iti suporta kadakwada. Awano yung nagiti amma ti anak na. Tamanipod impas ngay na ida. Nagpukaw da ka no, nakaslaasok. Kun saan na ka no nga minasigurado, no asino ti husto nga ama nagiti anak na. Di kan tumot nga min nagpampanunaw. Anya ngay. Di mapasubukan amang suporta iti saan mo aputaw. Datayukit dahin ti mang suporta iti saan tayo mo't akadaraan. Di kayo mo't agsaw iti kastaa, tadi yo amaw. Amang ano, da kayo ti may nga ama nagiti anak ni Diana. Aguli mo ka man. Saan man mo't at tila sasawam, Janaw. Tilalaw-lawat ang mic. Inton adda makanggagkan ka. Kan may sa awan kinapudno tayo tang ibagbagam. Di yung may bagatatang. Tamay sa kayo kat nga rod nga ex ni Diana. Ijag trabaho pa'y iji inuman. Isa amang tad kayo iti kwarta. Tano saan? Agi bulgarak iti palimag. Ala. Mabit lang nga rod mang tudak. Ure, dya ko nagtrabaho bakit? Tadamat ni tata nga financer tayo. Amangan no mauman to amang tutulong kada tayo. Kasano tayo ngay no kasta? Saan? Taamin akidawag ka ni tatang kat itid na. Di mo makita aya, akanayon ti panag-overtime na. Tapno adala ang maitid na kanya akwarta. Mabuteng ngamin nga ibuking ko kaninanang. Ha? No ibagak ti may papan iti napalabas yun. Sigurado nga agungat na dyan, kat papanawon nan ni tatang. Di nalakit di mapakawan. Awan mo't sabali a papanan ni tatang, tanin nanang tinalawat ti dagana. Ay, kat kaasimot di amam maparigat iti trabaho. Naguyong idi ubingak pa'y. Kanayon nak amalwon idi. Iso nga adayo tirik nakken kwa na bakag. Ibagata kada Janaw ta lumasindan iti pagnaidan bakag. Siya mo't ti maparigat ngagtrabaho. Ta dumanawat mo't jay anak ka kanya. Jay madugang talaangan ti papanawon ta. Ikuyog na dagiti anak na. Naimbag no umanugot ni Janaw. Jakpat siya na masinaan na dya asawa na.
Madanaganak nga raw. Ang mga nuparigatan ni Diana ti anak ta no lumasinda. Madlaw ngamin akayang kayaan na di anak ta ko. Ay kat makaamumutin ano agpaandar iti asawa na wano saan. Basta lumaasin da kumaan. Apaya pilitin da kami alumasin, tatang. Mabuting kayo nga da maibulgar kaninana. Ha? Anya ang maibulgar asasawa mo't dyan oh. Tangay papanawon na kami ni tatang diti balay. Panawon nga rodan tapno ibagak tiyag paiso ka na kayo. Pasensya kayong tatang. Jak ko man ibaga na ito'y kaninanang. Yung pilitin dakmat nga may. Janaw. Jak itulok ada kami ti mapaksyat iti balay. Iso nga ibaga kong tiyag paiso. Ta sigurado ada kayo ti mapapanaw diti balay. Anyat ibagbagayo. Di kay maawatan. Nanang, kinapuno na chicks ni tatang ni Diana. Hindi saan kami pa'y anagayan ayan. Ha? Inlimod na ti panag-chicks na. Impudno ni Diana ti amin kanya. Awan inlimod na. Anya? Pudno ka di timbaga ti anak tatino. Pakawanan na kumanor mabakan. Uway, pudnaw. Napalabasan na ka. Makatawon laeng anagayan ayan kami. Pudno? Sige, panawan kayo. Makamu kayo ngagsarita. Sigurado, adda mapapanaw no madamdama diti balay, Diana. Kaasimot ti amam ano papanawon dan Jano. Gungkunana iso ti imo na amang papapanaw kada tayo diti balay. O di, imbaga kon ti amin kanina. Tapno iso ti papanawon dan. Jano, Pinanawak ida iji salas ngagsarsarita. Kasta unay apong tot ni nanang itinamuan na. Janaw, umay ka! Ni nanang mau agad atake! ha? Ala, matatake ka no ni Nanang. Sus, umay ka bakit? Mapantay ti ayanda. Apay nga yakastamot ng tinagtungpalan niya. Nagatake ti ilam, gapoy ti imbagam Janaw. No apay mat ngamin, at ila imbagbagam kan kuana. Kat agpay sumot amin nagitimbagak tatang. Uy, hangam di mo pinanon o ti mabalin nga ibunga ti inaramid mo. Sorry nanang, basol ko ti amin. No jak ko maimbagbaga ti may papanit inaramid ni tatang. Saan ko makasto ti nagtungpalan niyo? Nasay-say at no lumasin kayo ni ti pagnaidan Janaw. Tano diyo patganti kayat kaw. Sakla nga no ti pumanaw. Saan tatang? Pangasiyo ta diyo panawan ni nanang. Kasi mo. Wala. Da kami ti umadayaw. Kat agsapulak manon iti trabaho. Pasensya kay lakuman kanyak tatang. Sapay ko mata mapakawandak. Ala. Bye-bye amon na ita. Sa akludak mait. Nga damat nagbasulak iti inam. Banag apagbabawiak. Nagilimudak kan kuana. Iso nga inkarik iti bagay. Ajak baybayan ni nanang mau. Ket sapay la ko ba. Taagim bagmet la adagos ni nanang mau.